may problema ni mo, Mas, ka aga pa man kayo nga nagsige na magtagkwadera. Paano ako nga hindi mag-aga, Pads? May problema na... Kabala ganin ng bata mo, Pads, nga daw si kasi sino na siya. Dali lang, Mas. Dali, ano ba sa problema day na to, Mas? Gisugo ko diliga kagina si Dodong na magutang sa ngudong kagkuan pero wayag yung pautang. Oy, nga, ano bang rason, Mas? Hindi bala gani nagpasugot ka nga mangutang ako diri sa imo kay may ara kita nga ginistoryahan. Oy. Habala ning bata mo nga kagamay pa lang gani ning tindahan niya daw si kasi sino na siya. Ay, Mas. Pwede mo ito din istoryahan, Mas. Ay, hindi ko yan magpa-istorya. Mas, ako na bala, Mas. Ano ba lang ginimo niya? Waya akong ipautang. Ano ang ido namon, way kakaon. Aba, ano bang rason? Ay, murag taas-taas sa magunang imong utang siguro, Mas. Ay, Pads, di pala nagambal ko sa imo sunod semana. Baydan ko inatanan. Aba, abot na 20 mil naman ko ni Mas. Gusto mo, Pads, pati tindahan mo, baklon ko ne? Hulat-hulat lang pala nga makaabot ya bata ko. Sige, Mas. Hulat lang pala makaabot. Kagamay pa lang ganing ka utang ko. Basta kung gusto mo, Pads, mag-abot ang bata ko, pati ikaw, baklon ko. O, saan na? Hulata nga kung saan kami magbayad. Hindi nga kami presyoron nyo. Ha? Nagtanggi-tanggi pa kamo mo balanggalis na. Hulat kung saan kami magbayad. Kadamay ka. Nagatig na doon ng payutang din. Oy, Mads! Ano diretso nagsutog lang ka?